Mga hinigugma nga kaigsunan sa atong Ginoong Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon. Dalaygon og pasalamatan nato ang Dios o dayawon nato og pasalamatan ang Dios tungod sa iyang makanunayong pag-amuma kanato, pagmando sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi ug karong kahaponon iya kita gihiusa na usab pinaagi sa iyang gahom sa Espiritu Santo aron kita magdaig o magsimba diha kaniya sa Espiritu o sa kamatuoran diri sa iyang simbahan, ang Cosmopolitan Church sa binisayang Pinulongan. Ato gi-abi-abi ang tanan nga naga-attender karon diri mismo sa Reverend Mary Boyd Stagg Sanctuary sa Cosmopolitan Church. Ingon man usab ang atong mga kaigsuonan na nag-attender online pinaagi sa atong Facebook page live streaming. Ato gihapon gi-abi-abi ang atong kaigsuonan nga karon pa lang nag-appeal sa atong pagsingba ug usa na kini akong rekognisahon o ilhon ang presensya sa usa sa atong mga staff sa UCCP National Offices. Erika May Gabor. Day, tindog, oh. Actually, nakaari na ni siya sa pila ka bisis. Okay. Napabay karon pa lang nag-attend karon sa atong singba sa binisayang Pinulongan diri sa Cosmopolitan Church. Palihog lang tindog. Kamo. Oh, ayan, diri tulo ka buok. Usa ka amahan og duha ka uban niya mga baji nga mga anak. Okay. Salamat kaayo sa inyong presensya ug malipayon nagiabi-abi kamo sa Cosmopolitan Church Visayan Service. Karon ato gisaulog mga kaigsuonan ang ika-unom mga Domingo sa pagkabanhaw. O ato gihapon malipayon nga gisaulog ang ika-77 nga pagkatindog sa United Church of Christ in the Philippines, no? 77 na katuig ang United Church of Christ in the Philippines. So, ang mga saulog ginabuhat sa nagkalaing-laing dapit sa atong sa tibuok nga nasod, sa mga jurisdictions o mga conferences o bisan pa sa mga local church. Diri sa Cosmopolitan Church, ganiya sa buntag, kabahin gihapon ang atong paghinumdom, pagsaulog sa maong selebrasyon. Ato gipasalamatan ang mahigugmaong Diyos sa atong mga kaigsuonan nga nagapadayag sa ilang kamatinudanon nga naghalad sa mga nindot kaayong nga mga bulak diri sa atong altar. Ang pamilya Kibrals nga gipangunahan sa atong mismo Pangulo sa Konsiho si Igsuon Kit Arlie Kibral, kauban ang iyang mga kaigsuonan si Lark Melody Gladys o si Beverly. Kini ilang pasalamat sa Diyos sa paghinumdom sa kinabuhi sa ilang hinigugma o mahigugmaong nga inahan sa pamilya si ang mipanaw ng Igsuon Aurora D. Kibral. Malipayong gihapon ta pagpasalamat kang Igsuon Yvette Malcion o sanay ka US citizen nga nagatrabaho diha sa US Embassy ilahom sa USAID kay siya nag-donate sa mga assorted things, no? Sa atong iglesia pinaagi sa Board of Evangelism and Mission para sa atong outreach program. Ang atong pagampo nga ang padayon nga pagbendisyon o panalangin sa atong Dios tuburan sa tanang panalangin maanaa sa ilang kinabuhi karon og sa moalabot. Ato gihapon gipasalamatan ang Dios sa mga kinabuhi sa atong mga kaigsuon nga nagsaulog sa ilang mga tawhan adlaw o mga adlaw sa pagkaminyo niining simanaha sugod mismo karong Domingo
Mayo 25. Nga ato makita ang detalya ni ini diha sa pinakaulahi nga pahina sa atong Cosmopolitan Herald publication para karong adlaw o niining simanaha. Ang konsiho sa Cosmopolitan Church nagapadayon hangtod karon sa iyang regular meeting diha sa second floor niining Rigos Hall, no? Alang sa pagtratar sa mga buluhaton o programa, ministeryo niining iyang iglesia, ang Cosmopolitan Church, alang sa kalambuan karon og sa moalabot. Partikularmente nga gitratar ang preparasyon sa atong moalabot nga pagpili sa bag-ong mga pangulo sa local church kay tinuig man nga eleksyon sa opisyalis sa simbahan lokal nga pagabuhaton sa moabot nga Hunyo 15 niining tuiga. So ang NUMELIC nagaandam na sa mga angayan nga preparasyon para sa maong katuyuan o karong mosunod na Domingo, Hunyo 1, maipasabot pa ang dugang pang mga detalya alang sa informasyon o partisipasyon sa mga miyembro sa Cosmopolitan Church. Para sa dugang pa natong mga detalya nga pahibalo o mga kalihukan kabahin sa atong iglesia, palihog, basahan na lang ang atong Cosmopolitan Herald publication karong adlaw o karong simanaha. Daghang salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Karon padayon nato singbawan ng Dios pinaagi sa paghimamatay, pinaagi sa mga awit sa pagdaig nga pangunahan sa Visayan Praise and Worship Team. Praise God. Praise God. Amen. Maayong hapon sa tanan, mga igsoon. Maayong hapon sa tanan, mga igsoon. Amen. God is good. All the time. God is good. One more time, atong ipakita o atong ipabati ngadto sa kaaway na God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Padayon, I know nga, dili sulagma, nganong gipadala ta karon diri sa Ginoo. Kauban kini sa iyang manindot nga plano, pagdawat sa dakong panalangin nga iyang giandam kanato, dili lang panalangin sa kalag kundi panalangin sa tanang gitinguha sa atong kasing-kasing. Subo sa igsoon, ikaw gako giauhag ko paghatag sa atong matamis nga mga pahiyom o sa atong mga mainiton nga pag-abi-abi ngadto sa atong mga kaigsuonan diha kang Kristo. Pinaagi sa awit nga malipayon ang Kristohanon. Amen. Malipayon ang Kristohan, isang daghang alantuson, sa pag-alagad magapadayon kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyaan ang maluluwas na gingon, kitang tanan niyang pagdaygon ngadto sa balay langit nun. Malipayon, malipayon ang Kristohan, bisan daghang alantuson, sa pag-alagad magapadayon kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya bigyan ang manluluwas na gingon, kitang tanan niyang pagdadon ngadto sa balay langit nun. Kitang tanan niyang pagdadon ngadto sa balay langit nun.
Numbers 23:19. God is not a human, so He does not lie. God is not a man, so He does not change His mind. For all things work together for good, and at the same time, naingon siya sa Luke 1:37, for with God, nothing is impossible. So declare the goodness and declare the power of Jesus. Amen. Almighty God, my Redeemer, my hiding place, my safe refuge, my fear of planted on this rock, My and Lord I will is not against you. My My hope feet are comes from and you on this alone. rock, and I will not be shaken. My hope it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your word is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you in your song. My soul will bless you, Lord. Fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you in your song. My soul will bless you, Lord. My feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you in your song. My soul will bless you, Lord. Amen. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you in your song. My soul will bless you, Lord. It will make me strong. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name, all things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. Your praise is always on my lips. Your word is living in me. Yes, Lord, buhi ang iyong mga pulong. With your song, my soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you in your song. My soul will bless you, Lord. When I'm poor, and now I'm rich, for in the power of your name, all things are possible. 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 Yes, Lord. Tinood, Father God, buhi ang imong mga pulong padayon nga naglig-on kanamo. Taliwala sa dagan sa kinabuhi, Lord God. Ang imong pulong mo'y naghatag kanamo kalipay. Ang imong pulong mo'y nahimo namong source of strength. Ang imong pulong mo'y nahimo namong source of peace, Father God. Ang imong pulong mo'y nahimo namong lig-on nga kasandigan, Father God, sa panahon nga maluya mi, sa panahon, Father God, nga buot mi, Lord, nga mauban sa dagan sa kalibutan. Thank you. Thank you. Tinuod ang imong pulong ni ingon, you are not a human that you will lie. You are not a man that you will change your mind.
our Savior. I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. Yes, Lord, we believe in you. We believe in your name. Our judge and our defender suffered and crucified. Forgiveness is in you. Descended into darkness, you rose in glorious light. Forever seated high. I believe in God our Father. I believe in Christ His Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. I believe in you, 'cause I believe you rose again. I believe that Jesus Christ is Lord. I believe in you. 'Cause I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, when Jesus comes again. For I believe in the name of Yes, Lord, we believe in your name. We believe in your power, Father God. We believe in your promises, Lord God. For you holds our future, Father God. And you said it into your words. For your plans for us is not to harm us. Your plan for us is to prosper us, Father God. So Lord, into your hands, we surrender. We continue to surrender, Father God. And I pray, Lord, in every decision of our life, in every path that we have, Father God, in every trials and battling season, Father God, may we constantly reminded, Father God, that you hold our future, that you, oh God, that you alone. There is a solid, very, very solid, bright future. To your hands, I
yours, Father God. I declare that we are yours, Lord God. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live. You're the reason that I sing. All I walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you. I believe in all of your ways, your promises forever. Yes, George, sing it once again. I believe, oh, we believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live. You're the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live. You're the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live. You're the reason that I sing. All I will worship, and I will worship you. So we worship you, Father God, in truth and in spirit, Father. Worship you. I will worship you. I will worship reason
yes, Lord, we worship you, Father God, because we really do believe, Lord, that we belongs to you, Father God. Our church belongs to you, Lord God. Our family belongs to you, Lord God. Our hearts belongs to you, Father God, the one and only Savior of our land, of our nation. In Jesus' name we pray with thanksgiving in our hearts. O ang tanang anak sa Dios, mingog amen o amen. Siya magauban o kanunay magapuyo kanato. Ang nagadawat ug nagatuman sa iyang sugo mao ang nagahigugma kaniya. Higugmaon nato ang Dios ug atong tumanon ang iyang mga pulong. Magpabilin ka o Dios nga buhi sa among kinabuhi ug hatagi kami og kalipay sa pagsangyaw sa imong maayong balita. Paglipay katawhan sa Dios sa alogon ta ang kinabuhi nga ania kanato ug ang presensya ni Kristo sa atong taliwala. Ipahiluna ta ang atong mga kaugalingon at tubangan sa Dios, ang iyang gugma hingpit karon ug sa walay katapusan. Amen. Simbahon ang hari sa katawan. Mahigugmaon nga Dios, dawata ang among mga pagdaig ug kalipay diha sa imong atubangan. Tungod kay kami imo mang mga anak nga nakaila sa among mga ngalan. Ikaw mao ang nagasaad kanamo ug dili nimo kami biyaan nga walay kauban. Apan ang imong balang espiritu mao ang magasangkap sa among
hanglan karon sa pagtuman sa imong mga sugo. Puna kami sa imong nagaawas nga gugma o panalangin, ang matag usa nga nagapadayon sa pagsangyaw sa imong maayong balita. Dawata ang among pagyukbo o pagsimba karon diha sa imong atubangan. Kini ang among pagampo, pinaagi ni Kristo ang among manluluwas. Amen. Bisan sa atong pag-angkon nga kita mga katawan sa Dios, apan nasayod kita nga daghan kitag mga kakulangon sa pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Mas gikalipay nato ang pagsunod sa atong tawhanong kagustuhan sa mapaniubsanon nga kasing-kasing, muduol kita sa Dios sa pag-ila sa daghang kasalanan nga atong mahimo diha kaniya. Magampo kita, labing maluluyon og mahigugmaon nga Dios, dako ang among kalipay nga niya kami sa imong atubangan, naginulsol sa among kakulangon ug kasaypanan. Nalipay kami tungod kay ikaw mao ang Dios nga dili mubiya sa iyang mga anak o mugiya sa among padulngan. Pasaylua kami o Dios, pinaagi sa imong manluwasnong grasya diha kang Kristo. Ipabalik kami diha sa giatiman mong katilingban aron mo subay kami sa imong dalan sa kinabuhi ug kamatuoran. Tabangi kami sa among mga kaluyahon nga pinaagi sa imong gahom, mahimo kaming mapuslanon nga moalagad kanimo. Tabangi kami aron ang among mga kinabuhi ug panimalay mapuno sa pagsabot, pagtagad ug paghigugma sa usag-usa. Kini among pagampo, pinaagi ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Upamati ang Ginoo, among pagtampo kanimo, pagadawaton mo kami, nangangamuyo o Jesus. Amen. Ang Ginoo matarong ug maayo, nagtudlo siya sa mga makasasala sa dalan nga angayan nilang subayon. Gitultulan niya ang mga mapaubsanon sa pagbuhat ug matarong, o gitudluan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Ang tanang paagi sa Ginoo, gugma nga walay pagluban, ug pagkamatinud-anon alang niadtong nagtuman sa iyang kasabutan ug kasuguan. Mga igsuon, dawata ang pasalig sa pasaylo ug pagkinabuhi ingon nga mga linuwas sa atong Dios. Hayag nga bulan nga kanunay nagbanwag nako, nawoy son kanang yasidlak ang kanang ko hayag na. Ingon na mga gipasaylo ng katawhan sa Dios, mga kaigsuonan, ikalipay nato ang pagdawat sa kalinaw ni Kristo. Ang kalinaw ni Kristo maanaa kaninyo. Magaampo kita. O Diyos, labing gamhanan sa tanan, sa mapaubsanong kasing-kasing kami nagapadayon sa pagduol diya sa imong balaang presensya ni ining kahaponon. Aron o Diyos, amoy halad ang among mga pagdaig, pagpasalamat, tungod sa kamatuoran, ang imong walay paghubas, ang paghigugma, pagkamaayo, pagmando sa among mga kinabuhi sa tanang panahon.
karon amo napod na sinatian ang maong kamatuoran. Kay bisan pa o Dios taliwala sa mga daghang makaulang sa among kinabuhi. Imo kami gimanduan o gigiyahan aron amo magamit ang usa ka balaang oras sa pakig-engkwentro, pakigtagbo kanimo diha sa pagsimba kanimo sa espiritu o kamatuoran. Salamat o Dios niining tanan. Kay kami makapahulay diha sa imong kagamhanan. Kami makasabot o makabaton o Dios sa kapahulayan sa among mga kalag gikan sa pila ka mga adlaw sa semana sa among nagkalain-lain mga gimbuhaton sa mga trabaho, panginabuhian ug uban pang mga importante ang kinabuhi sa among kinabuhi o Dios. Salamat na usab kay kami makapamalandong sa imong mga pulong na magasilbi nga giya sa matag adlaw nga among pagkinabuhi. Salamat usab bisan pa sa tanang panalangin among nadawat. Ilawom sa imong grasya ug kaluoy sa miaging mga adlaw. Dili lamang o Dios mga butang material kung di bisan pa ang mga butang kinahanglanon sa among mga kalag ug espiritu aron kami nga mga pabilin nga lig-on ug tarong sa tanang panahon. Salamat usab bisan pa sa mga problema o hagit sa kinabuhi nga among naengkwentro. Kay sila o Dios nakatabang unsa kami magpabilin nga lig-on diha sa among pagsalig kanimo. O karon o Dios kami nagaduol aron isangat ang among mga pangaliya, mga pangamuyo. Ilabi na sa among mga kaigsunan nga nunay mga balatian sa ilang yutanong lawas. Kaluy sila o Dios. Tubangi o tagaig paglaom nga ikaw lamang ang gahom sa katambalan sa tanang nilang mga sakit. Amoy labi na igiampo ang usa ka bata nga gikan sa agusan nga naa karon o Dios sa National Children's Hospital. Magkadunay operasyon sa iyaha ug mapuhon. Ang among pag-ampo Dios sa imong gugma ug kaluoy magahari kaniya. Kauban na sa iyang may gugma ang mga ginikanan. Ang among paglaom mo Dios nga ang imong kabubuton ang iyang matuman alang sa kaayuhan sa maong bata. Amo gihapon igampo ang ubang panamong mga kaigsunan, dunay mga sakit o mga problema panghuna-huna. Tabangin sila o Dios. Mapukrat ang ilang, maabli ang ilang mga mata sa pagtuo. Ang anha lamang kanimo, ilaw Dios, ihatag ang ilang paglaom. Amo gihapon padayon nagiampo kining imong iglesia, Cosmopolitan Church. Nataliwala sa nagkalaing-laing mga hagit sa iyang pag-alaga diha kanimo. Sulod o bisan pa man impluensya sa gawas. Hinaot ng mga pabilin siya o Diyos diha sa panaghiusa, sa pagtuo, pag-alagad kanimo. Pinaagi sa mga buluhaton o responsibilidad na imong igisangon. Timailhan sa ilang pagsunod sa imong igipiyal nga misyon ug ministeryo. Among gipasalamatan usab ang mga ginikanan sa pagtuo labi na ilawom sa United Church of Christ in the Philippines. Nasa sulod sa 77 ka tuig gikan siya matindog. Siya nagapadayon ng Diyos sa pagbuhat sa misyon o ministeryo. Nagisangon kaniya pinaagi kay Kristo nga among Ginoong manunubos. Pagpadayag sa maayong balita sa kaluwasan sa tanang katawhan o sa tanang sitwasyon sa kinabuhi. Padayon o Diyos ang iyong paggiya o pagmando sa mga pangulo sa maong iglesia, ang UCCP, sa mga obispo, sa mga pastors,
mga deacons ug bisan pa ang tanan mga membro, bata, tigulang, na kami magapadayon sa pagkinaptanay sa among mga kamot, padulong o Diyos sa pag-abanti sa imong gingharian diri sa yuta aron na ang tinuod na kalinaw, pagkamatarong o gustisya, paghigugma mao'y maghari sa mga kasing-kasing o mga relasyones sa katawhan. O Diyos, padayon na mo giampo kanimo ang among nasod Pilipinas, kahuman pa lamang sa pagpili sa mga pangulo pinaagi sa midterm election. Ang among pagampo nga hinaot, ang maong mga gipiling mga pangulo, Diyos, sila ay magdumala nga nakaangkla sa hustisya, kaangayan ug pagkamatarong, aron nga ang karon ug ang masunod na ugma nga imong katawhan makasinati ug makabaton sa tinuod na kalipay, kadagaya ug kalinaw. Ipahilayo sila gikan sa tanang tentasyon sa kinabuhi, gikan sa pagpakasala, nga mao'y hinungdan sa pagkalisod sa kahimtang sa kinabag-ang katawhan, kung sila dili magsunod sa imong pagkamatarong. O Diyos, magsulti ka pa kanamo, pinaagi sa imong magwawali sa mga kamatuuran nga nakabase sa balaang kasulatan, aron nga ang among mga plano o desisyon sa kinabuhi, personal, pamilya, iglesia, o bisan pa man ingon na komunidad, makabase o makaangkla sa maong mga kamatuoran. Kining tanan among gilauman, ay amon kini gipangayo o gisalig diha lamang kay Kristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Pagbasa sa balaang kasulatan nga atong makita sa Juan Kapitulo 14, versikulo 21 hangtod sa 31. Ang nagadawat og nagatuman sa akong mga sugo mao ang nagahigugma kanako, ug ang nagahigugma kanako higugmaon usab sa akong amahan. Higugmaon ko usab siya ug giapila ko kaniya kun kinsa gayud ako. Unya gipangutana siya ni Hesus, dili kini siya si Judas Iscariote, Ginoo, nganong sa amo ka lang na magpaila kun kinsa ka gayod? Nganong dili ka magpaila sa tanan? Mitubag si Hesus kaniya, ang nagahigugma kanako magatuman sa akong mga pulong. Higugmaon siya sa akong amahan, ug kami magapuyo kaniya. Apan ang wala nahigugma kanako, wala nagatuman sa akong mga pulong. Kining mga pulunga nga inyong nadungog dili gikan kanako, kundili gikan sa amahan nga nagpadala kanako. Kining mga butanga ginasulti kunang daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung magagikan na ako, ang magadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang, ug magpahinumdom kaninyo sa tanang mga akong giingon kaninyo. Ayaw kamo kaguol ug ayaw kamo kahadlok, tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw mao ang ihatag ko kaninyo, dili kini sama sa kalinaw nga gihatag sa kalibutan.
Nagadungog ninyo ang akong giingon kaninyo nga mugikan ako apan mubalik ra ako kaninyo. Kung gihigugma ninyo ako, unta malipay kamo nga makaadto ako sa amahan, nga mas gamhanan pa kay kanako. Gisulti ko na kining daan kaninyo samtang wala pa mahitabo. Aron, nga kun mahitabo na mulig-on pagayod ang inyong pagtuo kanako. Dili na ako magdugay sa pakigsulti kaninyo, tungod kay taliabot na si Satanas nga mao ang nagagahom sa kalibutan. Wala siya'y gahom kanako. Apan aron masayran sa tibuok kalibutan nga ginahigugma ko ang amahan, ginasunod ko ang tanan nga iyang ginapabuhat kanako. Dali, manglakaw na kita. Ang pulong sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi.
Daghang salamat choir sa mong mensahe sa awit. Ug mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Nining takna sa kapunon niya kita nagapadayon sa paghiusa diha sa pagsimba ug pagdaig sa tang buhi nga Dios. Ingon nga ato usab nga iglesia magasaulog sa ika-77 ka anibersaryo sa ato nga simbahan. Labi na ugmang adlaw, no? May 25. Diin kita na atong hinumduman nga ang United Church of Christ in the Philippines na himugso tungod sa gitawag og organic union, no? Nga mga grupo o kasimbahanan, missionary group nga nagakahiusa aron maghugpong og pagatawgon nga United Church of Christ in the Philippines. So sayod kita sumala sa kasaysayan, namugna ang ato nga iglesia diha sa atong silingan nga iglesia Kauban. And kita gipenumduman nga ang ato nga iglesia usa kini ka simbolo sa konkreto nga tubag sa pag-ampo sa atong Ginoong Jesucristo nga ang iyang mga katawhan magakahiusa unta. Ingon nga si Kristo ug ang Amahan usa lamang. Nagasugod kita sa usa ka mapaubsanon nga panaghiusa o nagapanghinaot kita nga samtang padayon kita nga nagalawig isip iglesia ang ato nga kinabuhi, ang ato nga katilingban sa pagtuo, magpabiling, mapaubsanon nga mga lagad sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Agig pagsaulog sa ika-77 nga anibersaryo sa ato nga simbahan, mamalandong kita unsa ang ato nga pagkakita, our being, isip United Church of Christ in the Philippines, diin kita ni angkon nga kining mong iglesia mitumaw tungod sa misyon nga gisabwag o binhi sa ebanghelismo nga gisabwag sa mga misyonaryo nga niabot dinhi sa ato nga nasod early 1900. Og tungod ni ining mong mga binhi sa ebanghelismo ni turok kini og nilambo og nitubo og sa ingon ni ana kita miila nga ang United Church of Christ in the Philippines nitumaw tungod sa misyon sa Dios og kini gipahimugso alang sa misyon sa Dios. Tungod ni ana kita miila nga ang atong simbahan usa ka iglesia nga tinawag sa Dios. Siguro or nakasinati ba mo nga pangutan-on mo, ako isip pastor sa atong simbahan, usahay pangutan-on ko, unsa gani simbahan nimo pastor? Na United Church of Christ in the Philippines. Kinsay founder ninyo? Unsa may inyong tubag Kinsay founder ninyo? Ang uban kay may founder namo si Kuan. So dili obispo ang founder nato. Dili pod mga misyonaryo ang founder nato. Atong giklaim sumala sa tong pagtuo ug pagpadayag sa balaang kasulatan nga ang founder sa atong iglesia mao gayod ang atong Ginoong Jesucristo, isip siya ang ulo niini ug kita mao nga atong lawas. Sa atong pagkatinawag kini ingon nga simbahan sa United Church of Christ in the Philippines ato gayod nga giila nga kini usa ka katilingban sa pagtuo nga naugma diha kang Kristo, nahiusa diha kaniya nga may katuyuan. Ang katuyuan og tumong niining maong katilingban sa pagtuo mao ang pagsaksi sa kamatuoran diha og pinaagi og uban kang Kristo. Tungod niini ang United Church of Christ in the Philippines sa ato nga pagsaulog niining ika-67 ka-anibersaryo uban sa pagdala sa tema niining maong tuig, Rebuilding and Restoring with Hope, heralding the new heaven and new earth. Pagpadayag sa bag-ong langit o bag-ong yuta, usa ka vision nga diin pinaagi sa kabubuton sa Dios ug uban sa pagkinabuhi sa mga katawhan nga mga magtutuo. Masinati kini nga maong klase sa kinabuhi. Uban sa pag-ila kung unsa ang bag-ong langit o bag-ong yuta.
So tungod niya na, atong balikan lantaw, sumala sa deklarasyon, sa ato nga prinsipyo, sa Declaration of Principle, Article 2, Section 1, sa United Church of Christ in the Philippines, diin nagpadayag nga ang atong iglesia, the UCCP is an integral part of the one Holy Catholic Apostolic Church of Jesus Christ. In relation sa ato nga teksto, sa Juan 14:21 ngadto sa 31, diin nagtumbok ug naghisgot kabahin sa unsa ka mahuluganon ang paghigugma. No? Sayod man ta nga ang Dios nagpadayag sa iyang gugma alang sa kalibutan ug kita nitubag niini. Ang maong paghigugma mas makahuluganon dili lamang taman sa paglitok niini, kundili gi-emphasize gayod sa Ginoo nga ang matuod nga nahigugma kaniya mubuhat sa iyang gisugo. It's not enough to say, I love you, Lord. Piyong nato atong mata, isa nato atong kamot, og igo rata mo ingon, I love you, Lord. Apan, inigbuka nato sa atong mga mata, uban sa pagbarog sa atong pagtuo isip o sa kasimbahan, lantaw nato ang katilingban, lantaw nato ang kalibutan, diin kita gibutang sa Dios, diha sa tahas sa pag-alagad. Ako ding balikon sa pagpahinumdom kanato nga ang atong simbahan dili ta simbahan nga mo gusto tang mulikay sa kalibutan tungod kay mahadlok tang mabulingan atong pagkakristohanon, kay kita Kristohanon ganahan jud tang muadtog langit. Dili ta ingon ana nga klase sa Kristohanon, kundili kita mga Kristohanon nga napasiguli diha kang Kristo pinaagi sa iyang kamatayon gikan sa atong pagkamakasasala, di lang aron ta maniguro nga doon na tay luna sa langit, kundili gipasiguli kita aron mamahimo kitang kaabag mga kauban sa pagpasiguli sa kalibutan diha kang Kristo. Ug tungod ni ana makusganon si Hesus nga ang matuod nga nahigugma kanako mubuhat sa akong gisugo, ug siya higugmaon sa akong amahan nga atua sa langit. Tungod ni ana, una angay natong lantawon nga ang atong iglesia isip tinawag sa Dios, usa kini ka iglesia nga hiniusa. Munay claim, pero kasagaran nga feedback, kasagaran nga mga pagsaway, usahay apiltang mga membro mo saway sa atong simbahan, muingon ta, United Church daw, pero sigig away. Diba? Kadungog mo ana, labi na social media. United man ka, nga namang sige mag-away. Mga igsuon, ang atong pagkahiusa, it doesn't mean in the absence of possible conflict, in the absence of possible division. Why? Tungod kay ani kita ni ining kalibutan nga dunay limitasyon. Magpailob ta, dunay limit atong pailob. Unya gamiton dayon nato ang ato ang rason, tao ra manggug ko pastor. Unya ibalik sa mga pastor, usahay ako kasi natian na nako. Kami mga tao man pud ming normal, kaming mga pastor, ang obispo. Normal gihapon mi nga tao. Pero usahay bisag pungot na ingnon, oy, di ka pwede masuko kay pastor ka. Muna usahay mga pastor, mga matay rin taon tungkol sakit kasing-kasing. Kay dili makapadayag sa unsay tinuod nga gibati. Unya abi ninyo, sa kasinatian, sa pagpangalagad sa iglesia, sa ingon adto nga akong giingon ninyo nga kami normal pod nga mubati may usahay og kasuko, pero tungod sa gitawag og walk on the water syndrome, kanang you are living according to the expectation of others. I-suppress na mo ang among pagbati, or ikaw i-suppress nimong pagbati, asa man mapadayag ang imong kapungot. Inig-uli sa balay.
ang mga bata mo parayag unta sa amahan or inahan nga pastor, pero tungod kay wala, mapadayag niya ang iyang gibati, adto in town, mapadayag sa pamilya. Mao na nga daghan pong mga kasinatian nga mga pamilya sa mga pastor, ang mga anak di ganahan mo simba. Ngano? Una, daghang tendency nga mas palabihon og ihatag sa inyong pastor ang taas nga oras 24/7 as much as possible aron sa pagtubag sa panginahanglan sa iglesia. Og usahay mabaliwala og makalimtan og makulangan ang panahon para sa pamilya. Ikaduha, tungod sa suppression sa maong kasinatian nga mapubugahan sa mga negatibong elemento og pagbati ang pamilya. Moingon, nagsermon ka sa pulpito, lami kay kay sermon, pero nagabot res balay, kami mo imuhang singkasingkahan. That's reality. Apan taliwala ni ana, dalon nato ang maong kahimtang, nga bisan pa sa mga pagsaway, again, let us emphasize, there is no such thing as perfect church. Wala o wala gayot. Bisag asa ka pa, doon natin daghang mimro pod. Nga moingon na lang sa pastor, UCCP baya mi sa una. No? Ako, pila na ko kadungog o gingon ana, moingon lang, moadto sa opisina kay mangayo og baptismal. Naka-live man tano. Bahalag na daghang nananaw, tinudon tani. No? Mangayo og baptismal, unya aing nun pagyugkag, mimro manggod mi dinhip sa una, pastor. Sakit kay na para namo ingon nga mga shepherd sa flock or sa iglesia. Pero nagpanghitabo ka na tungod kay kita dili exempted sa mga pagsulay o mga hagit o mga pagtayog nga nagpanghitabo usab sa kinalapdan diha sa katilingban. Apan taliwala niini atong hinumduman nga ang atong paghiusa dili lamang kiniyano nga kahupungan o pundok. Tungod kay kining maong panaghiusa, resulta kini sa usa ka tubag sa tawag sa Dios sa iyang katawhan aron mamahimong buhing mga saksi sa kamatuuran ug gugma alang sa kalibutan. Hinungdan nga kun atong lantawon bisan sa atong panaglahi gihiusa kita diha kang Kristo. Unsay common denominator sa atong kayusahan? Ang atong pagtuo diha kaniya. Hinungdan nga sukad kaniadto 77 ka tuig ang nilabay. Kapila na gitayog ang atong iglesia, of course, diha sa panahon sa mga pagtayog dunay na nga pulpog. Meaning nangatagak. Concretely, literally nangawala sa simbahan. Tungod kay usahay, mas palabihon nato ang atong kaugalingong gusto, mas palabihon nato ang atong kaugalingong prinsipyo kaysa prinsipyo, doktrina o baruganan sa simbahan. Apan taliwala ni anang tanan, dili kita malimot nga kita gihugpong gihiusa ni Kristo nga may katuyuan. Ikaduha, diha sa atong pagkatinawag ingon nga iglesia, diin nagpadayag sa atong tinguha sa pagsanong sa tawag sa Dios tungod kay nahigugma kita sa Ginoo. Ang UCCP nagpadayag nga nisanong kini tungod kay nahigugma kita sa katawhan. No? Nahigugma kita sa katawhan. Kasuway na mo, be, mga bana. Mga bana, be. Mga bana, isa ko nung kamot. Ari ato akong apilon akong kaugalingon, bana mansad ko. Be, asa mga bana ni be, ay mo pa ulitaw ba? Isang kamot. Bitaw, o na. Sige. Asay mas nindot, o asay mas maayo. Mutuman ka sa gihangyo sa imong kapikas. Una, tungod kay nahadlok kaniya, kanang ingnon kag under. Ha? Para atong istorya nga pag-ingon ingon ang pastor, sige, tanang mga bana
nga under sa ilang asawa ari tindog dinhi nga side sa akong pulpito tungod nga gitindogan. Perting daghanang bana nang gitindog abot dito sa kalsada. Kay kuno, perti kunong isugas mga asawa, peace mga asawa. Oh. Pero mas maayo pod nga ang babae mo insister sa imong katungod. Taliwala nining patriarkal nato nga katilingban. Pag ingon pa sa pastor, sige tanang bana nga dili under sa ilang asawa, tindog didto nga side, tungod adtong pulpito sa liturgies, dihay isa. Samtang ang mga under daw, abot sa kalsada ang linya. Giduol ni pastor ang maong isa ka lalaki o gingnan. Tinuod yun kaha nga dili ka under sa imong asawa. Nganong naamang ka nitindog diha? Unsay tubag? Ingon man akong asawa rib nga ari ko diri mo tindog. Meaning, asawa gihapoy nagbuot. Oh, under gihapon. Pero ang amam kuno ana sa mga bana mo ingon ra nga di man ko under, dili lang ko gusto gubot. Oh. Diba? Mo nay kasagarang lusot. Pero ang akong punto sa pag-ingon o paggamit ni ini mao, gigamit nako ang imahen sa pagkabana in relation nga to sa asawa, asa may nindot kiring isa nga musugot ka, musunod ka sa gihangyo sa imong kapikas tungod kay nahadlok kaniya, or kini nisunod ka, nisugot ka sa hangyo sa imong asawa tungod kay nahigugma kaniya. Asa nindot? Mas nindot gyud og tiunay og lalom ang imong pagtuman og pagbuhat sa imong kaakuhan sa pagkabana, dili tungod kay nahadlok ka sa imong kapikas, kundi nahigugma kaniya. The same thing sa atong pagpangalagad mga igsuon. Nangalagad ta sa Ginoo dili tungod kay nahadlok tang gabaan ta, mga lagad ta sa Ginoo dili tungod kay nahadlok tang di ta panalanginan, di ta or masakit nya ta or unsa pang mga mahitabo nato. Kundili mga lagad kita isip sakop sa United Church of Christ in the Philippines tungod kay nahigugma kita sa founder ni ining maong iglesia nga maong atong Ginoong Jesucristo nga unang nahigugma nato. Amen ba? Murag nang gimugot naman lagi mo diha, suko mo? Bitaw. Wa bay ako na suko ha? Nagpaliwanag lang mga kapatid. So tungod ni ana, kita gipahinumduman nga isip tinawag usa kita ka iglesia nga balaan. Gikan sa atong pagkamakasasala, kita gibalaan pinaagi sa dugo nga giula sa atong Ginoong Jesucristo ug gibalaan kita dili aron ingnong mga huli. Gibalaan kita aron sa pagmantala sa kahibulungang buhat sa Dios, pagsangyaw sa iyang kaluwasan, pagsangyaw diha sa katarong pinaagi sa pulong sa Dios. Gibalaan aron manginlabot og dili lamang mahimong walay pagtagad og sa diha sa pakigsaad sa pagpangalagad. Mao na nga sa 1 Pedro 2:9 ngadto sa 10 nag-ingon, kamo mao ang piniling katawhan, gipili kamo aron maiya og aron magmantala sa kahibulungang buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa kahibulungang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo apan karon gikaluy-an kamo niya. Mga igsuon, kita isip sakop sa United Church of Christ in the Philippines nga nahigugma ug ang maong gugma naghatod kanato sa pagkaandam pagbuhat diha sa pagpangalagad alang sa katawhan sa Dios. Nag-angkon ingon nga katawhang gibalaan aron mosunod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa bersikulo 12 sa ato nga teksto, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat labaw pa niini kay muadto man ako sa akong amahan. Dugtong sa bersikulo 23 nag-ingon, ang nahigugma kanako magatuman sa akong mga pulong.
higugmaon siya sa akong amahan o kami magpuyo diha kaniya. Muna nga sa padayon natong paglawig isip iglesia, hagiton man kita sa mga pagsulay o mga pagtayog. Ang matuod nga iglesia sa atong Ginoong Hesukristo dili gayud kini mabungkag, kundili magpabilin og andam sa kanunay sa pagbuhat og pagbarog sa kamatuoran. Sa laing bahin ang iglesia nga tinawag sa Dios, giingon sa atong prinsipyo, iglesia nga Katoliko. Oy, Katoliko. O niya, og mayon tag Katoliko, ang ato dayong hunahunaon, ang atong mga kaigsuon ng Romano Katoliko. No? Pero og moingon ganita og Catholic, Catholic means universal. No? Universal, pangkatibukan. Meaning, ang atong simbahan dili ni eksklusibo nga simbahan, kundili ang opposite, inclusive kita, meaning nagdawat kita ni bisan kinsa. No? Nag-ila, nagrespeto kita sa tanan, maluog man, mahugaw man o bulingit or unsa man nga mga postura sa tao. Babay, lalaki, bata, hamtong dato og kabus, tanang kaliwatan. Tungod kay ang panimalay sa Dios, alang sa tanan. Ang matagbahin gayud usa ka bahin sa lawas ni Kristo og managsamang bililhon. Dili kay tungod kay titulado ka or unsay kahimtang estado nimo sa imong kinabuhi, mas dako ang pagtahod nimo kumpara sa mga yanong mga tao. Apan diha sa Kristohanon nga katilingban, managsamang pagtagad. Sama sa gibuhat ni Pablo, pahimangno ngadto kang Filemon, sa iyang sakop nga si Onesimos. Kung sa gawa si Onesimos, ulipon, agalon si Filemon, apan sa sulod sa simbahan og diha sa pagpangalagad, ang giingon ni Pablo, ilhasya, dili isip ulipon, kundili igsuon. No? So tungod ni ana, atong hinumduman, kung unsa kabililhon ang atong panaghiusa. Pag ingon nato og Catholicity, ang atong pakigiusa sa tanan. Dili lang sulod dinhi nining maong building o iglesia mo na nga we extend even sa atong ecumenical nga kadugtungan. Pakigdugtong sa ubang mga Kristohanong pundok dinhi sa atong nasod ug bisan sa gawas sa nasod. That it represents our Catholicity. Ug sa katapusan, ingon nga iglesia nga tinawag ang United Church of Christ in the Philippines, niangkon kita that we are an apostolic church. Sa may pasabot og apostolic church. Apostolic church, pastor, nga naman, ang mga membrong manimba pulos na lang mga tiguwang og pulos mga ubanon nga sige nalagbantay og apo mo ng apostolic church. Dili. Apostolic church kung para sa atong mga kaigsuonang Romano Katoliko, niila nga ang Roman Catholic Church is an apostolic church because of the papacy. No? Tradition of papacy. Pope. Gikan sa ilang baruganan, gikan ni St. Peter kuno hantod karon kang Pope Leo. Muna sa ila nga baruganan, di lang tamang labot kay ila man na. Pero sa atoa sa UCCP, niangkon kita nga apostolic church tungod kay nag-affirmar kita sa pagtulunan sa mga apostoles. Pinaagi sa balaang kasulatan og wala lamang nag-affirmar kundili nihimo usab sa usa ka pakigsaad sa pagtusunod ug pagtuman sa mando sa atong Ginoong Hesukristo, sumala sa kanang gitawag nato og Great Commission sa Mateo 28:19 ngadto sa 20. To emphasize the action words or verb, panglakaw, pagsangyaw, pagpamunyag,
pagtudlo sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, pagpakaon sa mga gigutom, pagpahiuli sa pananaw sa mga nabutahan, pagpakaon o paghatag og tubig sa mga giuhaw, og ingon man ubang mga hulagway sa konkretong pagpangalagad. Og balikan nako sa pag-emphasize, mga igsuon, ang atong pagkamembro sa UCCP Cosmopolitan Church, dili lang taman nga musulod kita nining maong iglesia, nining maong building, mupiyong og makigsulti sa Ginoo, inigawaswa na, kundili ang atong gi-emphasize, nagbaton kita og pagtuo ni Kristo, pagtuo nga nagaalagad. Asa ang dapit sa pagpangalagad? Ang kalibutan. Mao ang saktong dapit diin magapadayag kita sa atong konkreto nga pagpangalagad. Adunay daghan nga mga nanginahanglan, labi na ang mga katawhang na nahiagom sa uban sa lagkalinlaing purma sa mga buhat sa dautan. Inhustisya, nahimong biktima sa tanang mga panghitabo, labi na sa atong kahimtang karon sa nasod. Og tungod ni ana, kita gipahinumdaman. Sa atong pagsaulog ni ining ika-77 ka anibersaryo sa United Church of Christ in the Philippines, naghagit sa matag membro sa iglesia, matag iglesia lokal, matag konferensya, og sa tibuok United Church of Christ in the Philippines. Padayon kita nga magapangalagad, magatugyan sa atong talento, sa atong panahon, sa atong tibuok nga pagkamao, diha sa pagsanong sa tawag sa Dios. Pinaagi kang Kristo. Tungod kay si Kristo na higugma kanato, ug kita mitubag sa iyang gugma, ug sa atong pagtubag sa iyang gugma, kita nagapadayag sa usa ka pakigsaad. Andam kita mubuhat ug mupadayon sa ministeryo nga gisango ni Kristo kanato. Happy 77th anniversary sa United Church of Christ in the Philippines. Amen. Sa tumang pagsalig, ato karong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga panalangin ug gasa, busa sa atong paghalad sa atong mga kinabuhi, ato usab dadon na ug ihalad kaniya ang simbolo sa atong halad pasalamat. Ang atong mga ikapulo, mga saad ug uban pa.
Magaampo kita. Daghang salamat o Dios sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Among ibalik kanimo kini ingon nga sa tipik sa among mga kinitaan. Hinaot nga mahimong dugang panalangin kining among mga halad. Ug magamit kini sa padayon sa pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta sama didto sa langit. Kini ang among pagampo nga may pagpasalamat sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang buluhaton sa imong gingharian, magapadayon bisan sa kanisdanan, sa taliwala sa umong kaluyawan. Kumita o Diyos, imong ulipon. Way buluhaton dili na mo mahimo, kung igasalig tanan diha kanimo. Himo ang Diyos kami magpakutiyon, magmalampuson katuyuan mo. Ang panahon nga langgayon kanimo, mga kaptangan usab nga gisalig mo. Maaptik pangaon-aon ang gamiton, ingod usab makugihubog nun. Ang mga hiyas kagasaman sa langit, imong matnunan kung unsaon pag-abit. Alang sa imo, kayo nagingharihan, mahigugmaon, Diyos na mahal. Magampo kita. Labing gamhanang Dios, amahang kanamo nga langit nun. Ikaw nga walay sinugdan ug walay katapusan. O Dios, pagkamatahom sa pagsinati sa hingpit nga panagtagbo kanimo niining kahaponon diha sa among hiniusang pagsimba kanimo sa espiritu o kamatuoran. Daghang salamat kaayo sa tanang maayong butang nga imo igihatag. Igipanalangin kanamo. Pinaagi sa nagkalain-lain nga parte ubahin sa among hiniusang pagsimba kanimo o Dios. Labaw sa tanan ang pagpahinumdum kanamo nga kami imong katawhan. Usa ka iglesia imo gitawag o gipili alang sa pagpadayag sa maayong balita pinaagi sa pulong ug buhat mahitungod sa imong gingharian diri sa yuta ingon man usab sa langit. Pakatakusa kami o Dios sa pagbuhat sa maong misyon ug ministeryo nga imo gisangon kanamo. O ginaot na pinaagi sa imong pagmando among matuman ang imong kabubuton alang kanamo og sa tanang nimong katawhan pinaagi sa kinabuhi ug ministeryo sa imong Iglesia United Church of Christ in the Philippines. Niining tungura, o Dios, tanawa ang imong mga anak ang mga hinigugma, nagaluhod ug nagatindog diha sa imong balaang nga presensya. Nagahalad sa ilang mga pagpasalamat tungod sa mga panalangin ni mo gibubo kanila. Ingon man usab, igisang at ang ilang mga pangaliya, mga pangamuyo, sa nagkalain-laing petisyon, panginahanglan sa ilang kinabuhi personal, pamilya.
alang sa ilang kinabuhi karon ug sa ilang kaugmaon. Kaluy sila, O Dios, apan hinaot kasananan nga ilang pangamuyo ang imong kabubuton ug katuyuan ang matuman. Sa among paglakaw gawas gikan niining sanktuaryo, pangunahi kami pinagi sa gahom sa imong Espiritu Santo. Aron kami, O Dios, mailikay gikan sa katalagman sa kinabuhi ug makaabot sa among mga puloy-anan nga malipayon ug malinawon. Ug karong katawan sa Dios, dawatan ninyo ang bendisyon sa walay pagubas sa gugma sa Dios Amahan, ang grasya sa kaluwasan sa atong Ginoong Kristo, ug ang walay katapusan na pagsangkap sa Espiritu Santo maanaa sa inyong kinabuhi karon ug sa walay katapusan. Amen.